ang giya, bala ang santo ninyo. Sa kalisdanan ko, kahayag mo ang subayon ko. Tultuli ko sa dalan nga mataharo, ubanan sa imong maayong mga pulong. O nagadayig kami, nagasimba kanimo, pamatia ang putli kong pangamuyo. Dunggon mo, unta kini among pag-ampo, duyog ning awit pasalamat, singgit ning dughan ko. Santo Niño, giyahan mo kami karon, ikaw ang dalan sa kamatuuran, kahayag sa kangit-ngitan. Santo Niño, kuyugan mo kami karon, sa paglakaw nining kinabuhi, ikaw among bugtong bahandi, bala ang Santo Niño ang giya ko. Mga kapuso, pagtuo og inspirasyon atong hisgutan dinhi sa GMA Regional TV Live. Ug subay niini, ug subay sa music video nga atong nakit-an baguhay lang atong mahinabi si Reverend Father Rick Anthony Reyes, OSA sa Basilica Minore del Santo Niño. Good morning, Father Reyes. Welcome to the program. Good morning, Sir Nico, and good morning sa tanang mga naminaw o sa tanang usab nga nagtan-aw karon sa inyong program. Daghang kayong salamat, Father, sa pag-grace sa among invitation. We just saw a while ago, Father, kato inyong bago nga music video sa usa sa mga efforts nga gihimo sa Basilica sa mga Agustinian friars nunot ni atong nasinati karon nga crisis. Can you explain more about ini atong pagsuroy sa imahen sa balaang bata, Father? Una sa tanan, discernment kinis mga friars sa mga kaparian nganhi ug sa among hisgot-hisgot sa mga katawhan, sa mga devotos, no? Especially sa mga katawhan diri nga nagtabang kanato sa Basilica ba nga mo bitaw na kada bang magpahungaw sila sa ilahang kagustuhan nga makaadtog Basilica. Father, pwede ba makaadtog Basilica kay magkuan mi kanang managkot, no, bisag dili na walay misa karon. So kana bitaw nga kuan nga sentimento sa katawhan o sa ilahang kagustuhan nga makita ang Senyor Santo Niño yang larawan aron nga makahugot bitaw og kalig-on karon sa mga punto nga nanginahanglan gid kita og kadasig sa pagpadayon ni ining pamatok ni ining COVID-19, no. Mapakita nato sa katawhan nga wala ni biya ang Dios, no. Kanunay gyud nga hiusa ang Dios kanato pinaagi sa pagsuroy sa larawan sa balaang bata, no. Ma-confirm og madasig silang tanan. How was it like, Father, joining the motorcade, Father? Kami were seeing very dramatic images, emotional kayo ang mga tao. Yes. Labi na katong mga pagbisita sa ninyo, Father, mo agi sab mo sa mga dagkong hospitals pod nato dinhi sa Metro Cebu. Yeah. And yes, Sir Nico, nakakuyog ko ato katong kadaghanan sa mga hospitals within Cebu City. And then even nagnigawas man sad kami Cebu City kay nakapangaya man sa tagpermiso sa Mandaue, and even as far as Consolacion we went, no. Pero katong una gyud nga diri sa Cebu City, yes, even though you have seen the dramatic side of it kay tungod na nahimuan na og kwan kini kanang nindot nga music video, but even there, no, kung kanang babad ka bitaw, no, kay ako na amang video ko sa gawas na ko sa likod ni Senyor Santo Niño katong pag blessing, no, makita nimong mainiton nga pag kuan bitaw kana bang pagdawat, ug makita nimong pangandoy bitaw sa tao nga naay mo confirm nila na bitaw kanang mudasig nila nga ang ilang gihimo is
not in vain, especially sa atong mga frontliners. Mao to nga ako, no, even though natandog sad ko sa akong pagkakita, no, with all the things that I have witnessed, no, kay syempre di ba ako kita kagawas, no, and then ako sad, no, kay mawalan gyud to ang time nga nakagawas with ako, Sir Nico. So pag makakita jud ko sa mga tawo nga ang uban gahilak, no, nagluhod sa daplin sa karsada, no, magwarawara sa kamot, mag-isa sa ilahang mga imahen diha sa hugot nga pag-ampo nga hinaot unta mahuman niining tanan. Finally, Yan, Father, sir. karong panahon na, Father, daghan siguro ang nawad-an og paglaom, nagkalisod, ang uban nasakit gud mismo. Unsa day tambag nimo sa katawhang mga Kristohanon, Father? Oo, so una sa tanan gyud ang ako gyud hangyo, no, nga mo follow gyud ta sa kung unsa ang gisulti sa ato nga mga precautions, kay mao bang gyud ni ang kuan kana bang the best kuan nato weapon against COVID-19. It's because wala pay tambal ron, so the best is to retreat back to our houses, no. God does not abandon us, no? Be assured of that. God does not abandon us at this point of time. The more that in this COVID-19 mapakita pagyud sa Dios kanato ang iyang gahom pinaagi sa pagpadayon nato sa atong pagtuo. The reward of faith is we can see the gift of faith, the gift of faith, which is to see God in our lives. Dasig ug ampo lang. Gid kay salamat sa higayon, Father Rick Anthony Reyes. Thank you so much for your time, Father. God bless you. Sige, Sir Nico.